Sa atong episode karon sa Weekend Review, ang lungsod sa Hagna ubos sa pagpangulo ni Mayor Joseph Pranyola mingduyog sa ika-50 katuig nga Nutrition Month celebration karong buwana nga nagdala sa tema sa Pipan, sama-sama sa nutrisyon, sapat para sa lahat nga gipahigayon didto sa Hagna Business Center Atrium. Ang maong kalihukan nagtumong sa pagpataas sa kahibalo sa publiko kabahin sa Pipan, ilabi na sa level sa barangay. Kini nagtumong sa pagpalambo sa nutrisyon sa tanang yugto sa kinabuhi pinaagi sa estratehiya sama sa pagpauswag sa pagkonsumo sa mas himsog nga mga dayeta, pagsagop sa positibong mga gawi sa nutrisyon ug dugang access sa kalidad sa serbisyo sa nutrisyon ug mga mekanismo nga makapahimo. Ang Nutrition Month nagtumong sa pagdugang sa kahibalo ug pagmugna ug partisipasyon ug mga pasalig alang sa dugang nga suporta alang sa Pipan sa mga stakeholder gikan sa gobyerno, local government units, non-government organization, negosyante, civil society ug ang komunidad. Sa maong gihimong programa kini gitambungan nila ni Dr. Benigno Absede, ang Rural Health Doctor sa lungsod, Wendy Galero, ang Municipal Agriculturist ug Vice Mayor Chupisto Pagar Jr., ang Municipal Vice Mayor nga usa-usab nga nagrepresentar ni Mayor Joseph Pranyola nga naghatag og lig-on ug malungtarong suporta sa maong programa sa nutrisyon sa lungsod sa Hagna. Today is not just launching, it is also a celebration to show that we value life through good nutrition and to aim awareness. We are 100% supporting sa mga programs sa health. So, ang ato karon 50th Nutrition Month, dili po kay karon na mo lihok ani. Kada adlaw ato pining i-disseminate bisan pag lapas na rin July, kay mo importante nga ang tanan nga involved ani nga katawhan sa lungsod sa Hagna maka-involve sa programa. Natungod kay ang atong agriculture sector usaman sa mga tagaan o dako nga budget o pagtagan sa atong mayor ang most priority program o na nga makaipunta na kita isip kaapat sa atong health officer office nagpagpilin o nagpadayon ang atong desire o ang atong commitment sa pag-implement sa mga food production na makatubag sa nutrition sa atong mga individual households labi na sa atong mga kabataan. Sa laing bahin, niining si Manaha usab ipahigayon sa lungsod ang pagpanghatag sa health emergency allowance ngadto sa mga frontliner sa barangay o sa LGU panahon sa pandemya nga nasinatis di buok nasod. Ang maong pagpanghatag sa hiya ipahigayon dito sa Hagna Cultural Center niadtong adlawng Biyernes, Hulyo 12, 2024. Ang mga nakadawat sa maong hiya mao ang mga opisyales sa barangay, BHWs, barangay tanod ug mga health workers nga naggahin sa ilang oras og serbisyo panahon sa pandemya. Og ang maong health emergency allowance dako na nga gikatabang sa mga benepisyaryo nga nakadawat kay wala man kini nila damha nga moabot. Sa laing bahin, ang pamilya sa DYRD AM and FM ming pahigayon og familiarization tour sa lungsod sa Hagna. Og sa ilang pagbisita dinhi kauban nila ang mga opisyales usab sa LGU Lubok. Sama sa naandan nga pagtratar sa mga moabot nga mga bisita, itagbo kini sa United Hagna Band didto sa simbahan og gisinati ang patunob nga karaang tradisyon sa lungsod. Gisudoong ang sinuog istukada ug sa pag-abot sa munisipyo sa Hagna, mainiton kining giabi-abi ni Mayor Joseph Pranyola uban sa mga empleyado sa local government unit. Giharana sa mga kabataan nga nagtugtog sa ukulele o plauta. Sa pagsaka nila sa taas, gisinati ang sabwag uban ang mga kantora sa Hagna. Sa maong magbisita sa duha ka delegasyon, wala si piyata sa LGU Hagna nga mapresentar ngadto sa mga bisita ang pagka-transparent sa pagdumala ni Mayor Joseph Pranyola. Gikan sa mga gastuhon, kita sa LGU, ang pagka-accountable sa tanang transaksyon niini ug ang mga nahimo na nga mga serbisyo, programa o proyekto sa LGU Hagna ubos sa pagdumala ni Mayor Joseph Pranyola.
Human sa maong presentasyon, gipahigayon ang pagsuroy sa mga lugar nga bahanding ikapasigarbo sa lungsod sa Hagna. Ang taga-DYRD, uban kang Mayor Ranyola, giadto nila ang bag-ong munisipyo. Gisunod pag-adto ang Hagna Cultural Center. Giadto usab ang kinadak-ang outdoor stage. O giadto ang Hagna Agri-Eco Park. Sa laing bahin, ang mga taga-LGU Lubok usab ilang giadto ang Hagna Business Center. Giadto usab ang LGU Annex Lubkanan Facility ug ang atong Hagna Agri-Eco Park nga tuwa didto ang tubag sa ilang tuyo nga mag-benchmark ang solid waste recycling facility. Dako nga gikalipay sa mga delegado sa gihimong pagtratar sa LGU Hagna sa pagpangulo ni Mayor Joseph Ranyola. Nakatapusan, ang Tigom Bulanon sa tibuok kalibutan ang gipanguluhan ni Dr. Federico Malubay uban sa Gift of Life ang gipanguluhan usab ni Dr. Mary Ann Ruiz kauban ang mga doctors o mga nurses. Mainitong giabi-abi ni Mayor Joseph Ranyola uban ang mga kawani sa local government units sa lungsod sa Hagna. Sa ilahang pag-abot, sila gitagbo sa banda o gisinati ang tradisyon nga patunog. Gisudong ang Sinog Estokada didto sa Plaza de Hagna. Og mainitong giharana sa mga kabataan sa Bungamar, duyog ang plauta og ukulele. Gisinati ang sabong. Og gidalitan sa makabusog nga paniudto. Bisan pa man sa adlawng Sabado, nahitabo ang pag-abot sa mga bisita, wala gihapon si piyata sa mga miyembro sa Local Finance Committee ang pagpresentar sa mga abot sa lungsod ug lakip na ang financial status niini na may kalabutan sa advokasya ni Mayor Joseph Ranyola sa pagkasihag sa iyahang panggobyerno. Dako nga gikalipay sa mga bisita sa gihimo sa lungsod sa Hagna atol sa ilahang pag-abot. Ang maong pagngari sa mga bisita nga gikan sa TBTK o Gift of Life aron sila magpahigayon og medical and surgical mission nga paghimuon dinhi sa lungsod sa Hagna nga tinambungan sa mga katawhan nga gikan pa sa nagkalain-laing lungsod sa probinsya sa Bohol sugod Hulyo 14 hangtod Hulyo 20 karong tuiga. Ang maong kalihukan nasubay usab sa tunuig nga pagsaulog sa sandugo sa Bohol nga gisaulog sa tibuok buwan sa Hulyo. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.